Mao pay pag-ari sa pidya ni Bibi si Doc Bon, daghang salamat gi-explainan mi og unsahan pag-atiman nga na proper nga pagpa-breastfeed, proper nga pagkuan sa pusod. Natuog na ni kay ara naman ning busuga. Naman ning gipasuso. Karon na bad news kay nasa infection. Kay katong mga last week sa ang pagbuntis, UTI mo ko dadto. Pero gamay ra gud. Nga to 2 to 6 man siguro to, 3 to 6. Ja, harang ginaminuman og tubig, janing clear na pud sunod nga kuan na ho. Sunod nga laboratory das naging adlaw na nakuha des baby dato infection sa UTI. Ro siya kay heplax siya. Kuanan siya og antibiotic for 7 days. Ja, naguwat na lamang ko sa mga nurse mo kuha ni siya. Humanar ba ni naligo kay giligo man is mga nurse. Naluoy kung nag-uo ko ba? Nagilakilak ang saan ni kay nainga ni tupok sa kamot. Diya, magpatupok ra ko dito sa mo ang RHU sa sunod nga adlaw kay basin dahil ma-discharge na mirong palis. Nag-uo ko kay parang kaluoy. Haman ang gipasuso na po mo nang namang itong gipakuog nga na. Wa ko magdahong matakdan sa itong UTI kay gamay ra to kaadyo. Pero kuan man good ay basta hapit na rin mga anak. Kuan naman to, mga March ba to, mga 20 kapin. Nga na. Pero gamay ra. Magpakonsulta ko. Pwede ra dyan ko noong nagtubig, mabanwas ra. Pero makakuan rin sa BBDI. Jagi, advisean po mi nga ipabuwad siya sa adlaw kada buntag. 6:30 to 7. Kay init na pagkadyo ng 7 to 8. Diya. Aron di siya bitong magilo. Luoy ko ni siya na ganun na. Tag mahamis na yung tagnaw balik. Agsiun doon nagprocess sa isang live birth sa mga papel po dari ba? Mga bayro na niya na. Pero makauli na mi. Ito na lang sa bahay mag-recover. Para mag-update ang makauli ba mi? I-pray po ninyo sa bibi ninja nga ma-okay ra gidyahang kuan infection taas magijang white blood cells. Kita sang lubot uy. Naglimbag. Lusog-busog kay kamao naman mo suso. Nga na naman. Nakasimod-simod. Paburot-burot sa simod kay busog naman eh. Paburot-burot. Tug naman po ni si Jaja yung mata na ni hilak na po nga na po ni gatas. Ano ba'y buhaton? Ano ba'y buhatos bata? Sige pa nga yung gatas. Anda, lipay jud ko. Pagawas din ni Jaja na hilak ko eh. Ako ba dyan ka sa sliborong? Ba't dyan may undoy nakita? Hilak jud ko pagawas dan eh. Lipajan na nagawas na siya. Wako kapugang sang gibati. Iwan lipajan na eh. Nakadugo-dugo buhang kamot kay hang gikawhat. Giingnan kong dug. So pa kay hinluan pa na. Kawhat naman na kay excited ko. Luda. Kadugo-dugo ang kamot oy. Loy lamas ninja. Nanay jang ko sang kamot na. Pareho na mi. Dapog aho. Loy kaso siya kay hilakon pugog nga hilak. Maniud to manggod ko mo nang hadjang ipagabtang mother. Ano sa kang mother man nabitaw kag paniud to kaya naman ang ipad de. Manay ahang paniud to. Kaya gikan sa ospital. Kari kang mamang pinalit na po nila uoy pang pagatas kaniya sa man eh. Agahaan ng mga ansa ta. Pasensya naman na rin ang puro makaingan agad siya ng hinahadjar. Si Undoy kay tapos PhilHealth. Ano mabawas-bawasan na mabili. Niyot to. Ako ramay na ilibre. Si mama kay nagkaan naman yung palitra sila dito sa gawas ko. Nakain. Ang duto ba? Malusot pa ko buliho kay sakit ang samad. Ujag bata. Ujag ninja.
1 week pag ninja oy ning buka. 1 week pa na sa nainganas ka mo. Importante mo antibiotics sa taas isang white blood cells na sa infection. Ping-ping karabag aping oh. Hello mga kagahi. Hinera katong tingag kay natug si Ninja. Di na uli nami. Di amin ning saka karon sa ilalula. Alula ni Undoy dari sa amin ning saka kay para limpyo bitaw ja. Linaw pud ba? Linaw, malinawon. So daghang salamat sa inyong pag-ampo, daghang salamat sa mga doktor nga ning tabang maging instrumento sa Ginoo. Dr. Alex Navales, Dr. Maya Maniwang ug ni Dr. Bon. Kato si Dr. Maniwang mautuag IM nga nagatiman sa ang hyperthyroidism ja. Si Doc Bon maunay pedia. Ja na ami mga follow-up check-up sunod semana. Matumid dito para may bawaan o kamusta na ag kalagayan ni Bibi Ninja kay na-infect man si Ja. Tungod kaya nagka-UTI ko das katapusan sa March pero bisag arang ka mild ratong hang UTI kaapekto gyapon ni Ja. Manang nakahiplak looy. Hilak-hilak si Jaja. Napay mga tusok-tusok kay katong immunization na may gitusok pagawas. Looy sakit pag ijahang mga paa pati ijang kamot. Manang laman janggi kuan sa gisigihag gakus-gakus. Sinsya naman na ang kuan kay napajak yapon. Mabisita si nanay karon. Wa ko kay bawag mauban bag ang mga igsuon na amgud po to sila yung mga lakaw pero si nanay mo bisita kuno kay nakahilak-hilak intawon pero nanay pagkakita sa picture ni Ninja gisina he katong pagpanganak na he dutong gabi na hindi pa dyan nilang nakalinggawas na ko kay anong gauwa po to nila nga nganong wa pa ko nanganak ja lapas na gahuang hapit wa pa mo lapas hapit na mo lapas gahuang kanang Judith lapas-lapas na ja ako adyo ko makalimot sa ang administration. Kaya hadto tong gi-record kay nag-track ba mi dito sa umang administration kay gusto lagi mabuntis. Karon finally nahawiran na din nato na ang gipadidi kay tasan na butini kay magngani na naman. Kuratan ra ba unay gamay kasikas makurat na siya. Ja. Nairay mo duty dari nga nurse amo rang gihandyo in town nya. Mao mo tusok ni ja kay close ba ja ron ag mga kuan mga health center kay Holy Week anja majugan ni siya kay wa siya trabaho ng leave man pud siya amo rang gipa home service na dere ganin na luoy punin siya kay hapdos magudtoy ni inject ja anja mag-inject na po ni jang hapon for 7 days ika second karon ni siya so 5 na lamang ka adlaw bi makagraduate ra ka tubi luoy ba ja kaso kay gusto na ko matangtang ni na jang kamot na giputos sa man nag-diaper kay arong di bitaw mahuso kay delikado na pag mahuso di sa draba pangitag ugat ning bata hinanglan mahuman jud ni jaag katong 7 ka adlaw nga mooy kanang resita sa pidya. Salamat Doc Bon. Basta kay daghang salamat sa mga doktor kay Bon na mo ngano. Salamat kadto. Bisag di mo tanaw kay busy mo sa ospital. Nasara ko nga maghatag og shout out. Salamat. Tumonig among nurse o midwife nga nagtusok ni Bibi Dalton. Ja, silingan raman lagi, wala na sila nag-iilis. Ja, home service raman po. Parang kuyawa pag maarhira dahil dyan, mag-uniform sa ilang pagkakuan. Nurse o midwife. Ninja Turtle. Kaanag mo ka sa ako'y kuan bear. Kakagasa naman. Hindi kay, mapainit ng pag ko. Kaling ko ragod ka. Ha? Paglako, di pa ka pwede na kami. Kuan man po, naroon sino ko nagkuan pa magkamot, tutoy. Hindi mawad ang pasipakan. Sige, nagputo. Hi, hi. Na, bibi? Bibi? Alam na puti ang rin yung bata na yun. Yung mainitan.
apil-apil po si Daong eh. Di naman ko boto, God. Ay, ko mo. Ninja. Nanay, nagkuhan doon eh. Sa tawag doon, nagtupok-tupok. Si Zia? Hindi din panguyab.